Igsuon, nakabalo ba ka ug kinsa ang pinakamayong nga higala? So kung wala ka nakabalo igsuon, ako kang pahibaluon og kinsa ang pinakamayong higala. Tungod kay ang pulong sa Dios mga igsuon nagaingon dinhi sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5 mao kini ang giingon mga igsuon. Likayin ninyo ang paghigugma sa kwarta, hinuon pagkontento kamo sa unsalay anaa kaninyo. Tungod kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan og dili ko gayud kamo pasagdan. Okay, so pagkanindot sa pulong sa Dios mga igsuon, ang pinakanindot ug pinakamaayong higala mga igsuon ang Dios di ay si Jesus ang pinakanindot ug pinakamaayo nga higala igsuon. Mao na nga ang angay nato higalaon igsuon ang atong Ginoo ra gyud. Tungod kay bisan pa man ug unsay mahitabo igsuon, dili gyud ta biyaan ug dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. Diri sa kalibutan mga igsuon daghan kaayo tag mga amigo, mga amiga labi nagdagan tag kwarta. Pero sa panahon mga igsuon kung wala na tay kwarta, do na tay pambation, biyaan na ta ana nila. Pero ang Ginoo igsuon, ang usay ang giingon, dili daw nato higugmaon ang kwarta tungod kay bisan pa man kung atong talikdan ang Ginoo, dili gyud ta kanang mahitabo nga talikdan sa Ginoo tungod kay gihigugma ta niya ug siya ang pinakamaayong higala. Una igsuon nga ang angay nato higalaon mao si Jesus.